Balihog man lingkod. May buntag sa tanan. Maayo yun ang buntag kay naata nagsimba sa Ginoo. Ang Ginoo maghatag kanato grasya kung kita nagsunod kaniya ug nagtuo kaniya. Ang atong unang pagbasa mga igsoon nagahisgot kini sa pagtuo. Pagkamatarong. Unsa ang atong buhaton kung aron kita mahimong matarong. Sa Roma Kapitulo 4 versikulo 1 nagaingon diri, busa unsa may atong ikatandi mahitungod kang Abraham nga kaliwat sa atong amahan sa atong kaliwat, kun gihimo pa siya nga matarong sa Dios tungod sa iyang nahimo, may katarungan unta siya nga magpaksigarbo apan dili sa atubangan sa Dios. Kay ang kasulatan nagingon, mituo si Abraham sa Dios ug tungod sa pagtuo sa Dios giisip siya nga matarong. Unsa mga igsoon, ang pagkamatarong ato baning haguan dili mga igsoon gasa kini. Sa nagaingon diri, tungod sa pagtuo ni Abraham gihimo siyang matarong. Dili tungod sa iyang maayong buhat, sa iyang nangabuhat, himo niya tanan. Wala tungod kay dili basihan ang maayong buhat. Gibuhat nimong mga maayong buhat pero wala ka magtuo sa Dios, ikawang lang yapon ang imong gibuhat. Mga igsoon, nahinumduman ninyo katong ebanghelyo nato sa Domingo, ang usa ka dato iyon unsaon niya pagsulod sa gingharian sa Dios, nangutana sa kang Hesus, buhata ang napulo ka sugo, ningon siya, gibuhat na nako na Ginoo ang tanan. Pero usa lang kabutang nga giingon ni Ginoong Hesukristo, ibaligya ang imong tanang mga katigayunan ug sunod kanako. Ang maong dato Ginoo, ang mga igsoon, nabalaka tungod kay ang iyang pagtuo naa sa iyang bahandi, wala sa Ginoo. Moto nga naguol siya pag-ayo. Usa dili garantiya gyud mga igsoon nga kita matarong kay naghimo tag maayong mga buhat. Gihimo nato tanan ang napulo ka sugo sa pan mga maayong buhat atong gibuhat, pero wala tay pagtuo sa Dios, dili ta mahimong matarong mga igsoon. Kaya nagaingon siya diri sa unang pagbasa, nahimo si Abraham nga matarong tungod sa iyang pagtuo. Nagtuo siya sa Dios, sa kita angay kita kay mag-uban gyud na mga igsoon. Maayong buhat ug nagtuo ta sa Ginoo, mauna ang mahimo kita usa ka matarong. Ug magpadayon ta mga igsoon diri sa Kapitulo 4 versikulo 4 ngadto sa 5. Ang tao nga nagtrabaho suholan, apan ang suhol dili maisip nga gasa, kay iya man kining gihaguan. Apan ang tao nga wala nagsalig sa iyang binuhatan, kundili nagsalig hinuon sa Dios, kinsa nag-isip sa makasasala nga walay sala, siya isipon nga matarong tungod sa iyang pagtuo. Tungod sa atong pagtuo mga igsoon nga si Ginoong Hesukristo nagpapas sa atong tanan mga sala. Walay sala nini nga kalibutan nga wala gipasaylo sa Ginoo. Busa ato kanang hinumduman kanunay nga kita gipasaylo na sa Ginoo. Dili na nato hinumduman nga atong mga sala, atong balik-balikon, ako nakasala kay sa Ginoo. Kaisa ra na pasaylo ka kung naghinulsol ka sa imong sala, andam ang Ginoo magpasaylo kanato. Usa dili na kana nato angay nga balik-balikon pa nga kita makasasala kay human na kita ipakamatyan ni Ginoong Hesukristo dito sa cross. Mao na ang gasa nga gihatag kanato ni Ginoong Hesukristo, ang atong
kaluwasan. Sa atong mga ebanghelyo mga igsoon, sa Lucas Kapitulo 12, versikulo 1, nag-ingon dire. Usa ka higayon ni ana, linibo ka mga tao ang nagpusisok kaniya, ug tungod niini nagtinumbanay na sila. Miingon si Jesus pag-una sa iyang mga tinun-an, pagbantay kamo sa ipagpatubo sa pan sa mga Parisiyo, mga nga mao ang pagkaron ingnon. Busa unsay gitabunan madayag, ug unsay ang tanan nga tinaguan mabutyag. Busa bisan unsay inyong isulti dito sa ngit-ngit, madungog diha sa hayag. Bisan unsa ang inyong ihonghong dito sa tinakpang lawak, isinggit dito sa atop sa kabalayanan. Unsa may pasabot ni Ginoong Kristo nini mga igsoon? Si Ginoong Kristo nahibalo ng daan sa hunahuna sa mga Parisiyo nga kasagara sa ila tigpakaron ingnon. Nagpagkaron ingnon ba nga nitoo, nagsimba, pero wala di ay. Ano yung tigpakaron ingnon? Sa ato pa pinulungan, sa Bisaya nagsumangil, pasumangil. Pasumangil ba nga? Simba ko kay kan. Pero wala ang yang hunahuna. Usa gisulti niya tanan gini kay nahibaw si Ginoong Kristo sa mga kasing-kasing sa mga Parisiyo nga naghunahuna sila nga maayo, pero sa ilang kasing-kasing dili di ay nasulod ang tigpakaron ingnon. Sa gisulti kini ni Ginoong Kristo nga walay tinaguan nga dili mabutyag, ug walay sikreto nga dili bunyag. Wala gyud matago sa Ginoo. Bisan gihunahuna pa nato, nahibaw-an na sa Ginoo na daan nga kita unsay sulod sa atong kasing-kasing, naaba sa atong kasing-kasing ang tigpakaron ingnon. Nga pagkaron ingnon nga maayo, pero di ay sulod sa kasing-kasing na ang pagkaminaot, na ang pinaka hugaw nga mga hunahuna sulod sa atong kasing-kasing. Padayon ta mga igsoon, diri sa Lucas Kapitulo 12, versikulo 4 ngadto sa 5, nagaingon diri, sultihan ko kamo mga higala, ayaw kamo kahadlok kanila nga patay sa lawas, apan wala nailaing mahimo. Tug-anan ko kamo, kinsa ang angay ninyong kahadlukan. Kahadluki ang Dios nga human mo patay sa lawas, makahimo sa pagpatay sa kalag, ug makatambog ngadto sa impierno. Mga igsoon, ang atong Ginoong Kristo nagahisgot sa kinsa kuno ang atong kahadlukan. Dili kita angay mahadlok sa tao, kay ang tao mopatay lang na sa lawas, pero dili makapatay sa kalag. Kahadlukan nato ang Ginoo nga human siya mopatay sa lawas, may gahom siya nga mopatay sa kalag ug motambog ngadto sa impierno. Wala ilain gamhanan mga igsoon, ang Dios ra gyud makahimo siya sa tanan, kay way imposible diha sa Ginoo. Atong mabasa diri sa Mateo Kapitulo 10, versikulo 28, last nga verse mga igsoon. Ayaw kamo kahadlok ni adtong mopatay sa lawas, apan dili makapatay sa kalag. Kahadloki hinuon ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas ug sa kalag ngadto sa impierno.
igsoon, angay natong kahadlukan ang Dios kay siya lamang ang naigahom sa paglaglag kung kita naghimog dili maayo. Ang Dios maghatag kanatog silot kung kita wala magsunod sa iyang kabubuton. Ang Dios mo'y magpahamtang kanato ug dili kita angay nga mabalaka, kay niingon siya, ayaw kamo kahadlok kay nagauban siya kanato kanunay. Ingon pa siya sa ebanghelyo nga ang mga gagmayng langgam paliton lag duha ka dako, apan bisan isa kanila walay nahulog sa yuta kung walay pagtugot sa atong amahan nga tuwa sa langit. Usa kita mga igsoon, mas bililhon pa kita sa mga langgam. Dako kay tag bili sa Ginoo kay gipakamatyan kita sa cross, giluwas ang atong mga sala, wala na isipa ang atong mga sala kung kita andam nga mo hinulsol o mubiya sa atong mga sala. Ang Dios andam kanunay nga mopapasaylo kanato. Mao kanatong ebanghelyo, palihog manindog.